Greetings in the mighty name of Adonai Yeshua HaMashiach. Mayong gabi kanatong tanan, mga kaigsunan, ug Shabbat Shalom sa tanang mga Mesianic sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Mayong gabi kanatong tanan, o ilabi na sa mga Mesianic dire sa Cebu, at mga kaigsunan sa mga kaigsunan dire sa Cebu. Mayong gabi og Shabbat Shalom kanatong tanan o sa tanang mga Hudyo Israelita na napatlag sa Cebu kalibutan. Ilabi na sa mga Hudyo Israelita nga tuwa sa nasod sa Israel. Shabbat Shalom kaninyong tanan. O Shalom alino al kol Israel ang kalinaw mana kanatog sa tibok Israel. Hallelujah. Kain ano'y kulim lasot dabar ni kita imit ilabiad haimit. Kaya wala kita mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. Anita sa itong pagpaambit og mubong mensahe no sabing taknas kagabhion maigsoon hinaot nga hatagan ninyo og tsuting nga pagtagad ang mga pulong sa Dunay ning taknaas sa kagabhion. Sigurado ka ba sa imong kaluwasan? Mao ni atong ang uluhan sa atong mensahe ning taknaas kagabhion. Sigurado ka ba sa imong kaluwasan? Tingali ang uban diya moingon nga oo. Daghang mga reliyon diya nga moangkon sad moingon sad sila oo. Kahalos ang tanang reliyon nagtuo sad na sigurado sila sa ilang kaluwasan. Mabitaw nga nagminito sila sa pagalagad, nagsinsero sila silang pagalagad, diha silang tagsatag sa mga reliyon, kaya nakasiguro sila sa ilang kaluwasan. Apan atong pangutanon ang balaang kasulatan. Kung sa imong pagpaniguro sa imong kaluwasan, gusto ka ba? Wala ba ka masayok niya na? Di ba? Ang unang nagwali sa kaluwasan mga igsoon, mao si Noe. 120 katuig ang pagwali ni Noe bahin sa kaluwasan, apan walay bisan usa nga mituo sa wali ni Noe. Walay usa nga naghinulsol sa iyang sala. Walay usa nga midawat sa kaluwasan sa giwali ni Noe, nga giwali ni Noe mga igsoon. Walay usa nga misulod sa kaluwasan sa arka. Karon, sabton ba nato nga pulpol nga magwawali si Noe? Tungod kay wala siya nadala, wala siya nakabig, wala siya nakumbinsi, bisan usa sa iyang pagwali, para nako dili. Tungod kay si Noe giila sa Biblia nga matip hatsadik, magwawali sa kamaturan, magsasangyaw sa matarong nga magsasangyaw. O giila siya sa adunay mga igsoon nga matarong mga kaigsunan. Ngani, kung pulpul pa si Noe nga pagka-preacher sa iyang panahon, dili unta siya luwason sa adunay, dili unta siya pasakyon sa arka nga iyang gibuhat. Apan nganong giluwas man si Noe, kay si Noe usa ka matarong, o usa ka matarong nga magwawali, o usa ka matarong nga tao. Apan subo kayo nga sa iyang pagkamatarong mga igsoon og siyang sincero nga paningkamot sa pagwali sa kaluwasan, pagsangyaw sa mga tao sa kaluwasan, walay bisan usa nga mituo kaniya. Naguol ba si Noe nga walay nituo kaniya? Naguol ba si Noe nga walay pasayro ang arka? Wala. Kay ang magbuot sa atong kaluwasan, dili ang preacher, dili ang pastor, kundili ang Elohim. Sa ato pa, kay walay usa na nagkabig si Noe sa iyang pagwali, buot ipasabot, nga walay plano ang Elohim, nga luwason ang ubang mga tao sa panahon ni Noe. So, mosa na sa atong panahon karon mga igsoon, dili ta angay mabalaka, dili ta angay mag-uol kung sa atong pagwali, walay mutuo ka na to. Nanuman, ang Elohim mo'y magbuot, ang Elohim mo'y mukabig, ang Elohim mo'y mupili sa iyang mga luwasonon. Bisan kung saan na itong pakli ang Biblia, maugayod ka na ang kabubuton sa Elohim. Matod pagani sa itong adunay Yeshua, mga igsoon, 6 na ni Hebalo Komunini, nga ningon siya, dili ka mo ang nagpili ka na ko, kundi ako ang nagpili ka na. Og napay gingon niya doon ni Yeshua sa libro gyapon sa Juan nga nag-ingon siya, walay bisan kinsa nga magkaari ka nako
gawas kung siya ipaari sa amahan nga kanako. Sato pa, kung dili ka paduulon sa langit ng amahan, dili ka kabigon sa langit ng amahan, diha sa kamaturan, dili niya buksan ang imong mga mata o makakaplag ka sa kamaturan, dili ka niya paduulon diha sa kamaturan, wala gid kay mahimo. Munay akong gingon nga bisan pagkaliguan ni mong bersikulo ang maong tao, kung kanang tawhana dili pinili sa Adonai, walay plano ang Adonai nga luwason ka ng tawhana, dili gayud ka na siya makabig. Bisag kung saon panimo o guwali, bisag kaliguan panimo siya og bersikulo, di gid na siya makabig. Kay ang nagbuot sa atong kaluwasan walay lain ang atong Adonai Elohim lamang, mga kaigsunan. So, sa 2 Pedro, Kapitulo 2, versikulo 5, o kung ang karaang kalibutan wala niya kaluy apan giluwas niya sinuwi, nga magsasangyaw sa kamatuoran, kauban sa 7 ka tawo, sa diha nga gipalunupan niya ang kalibutan sa mga dili Dios nun. Muna gisulti sa 2 Pedro 2:5. Dili ang pagkadaghan og membro di ay sa simbahan ang ilhanan nga ikaw magwawali na sa kamaturan. Daghang magwawali karon, mga kaigsunan, nga daghan sad og mga membro apan iglalabay sila sa linaw nga kalayo, kay wala sila magwali sa kamaturan. Kay nga naman, kwarta lamang ang ilang giapas. Ang karaang kalibutan, kung wala kaluy sa Elohim, tungod sa ilang walay pagtagad sa kamaturan, walay pagtagad sa ilang kaluwasan, walay paghuna-huna sa ilang kaluwasan, muna'y kinaiyas karaang kalibutan, wa maghuna-huna sa ilang kaluwasan. Pero matod pas Biblia, bisan gilaglag sa Adonai ang karaang kalibutan, apan giluwas niya sinuwi ang magsasangyaw sa pagkamatarong matip at sadik, kauban sa 7 ka tawo, iyang sakop ra sa iyang pamilya, sa diha nga gipalunupan niya ang kalibutan sa mga dili Dios nun. So mao na ang mga kaigsunan ko. Sa Matthew Kapitulo 24, versikulo 37, ang pag-abot sa anak sa tao may sama sa naitabo sa panahon ni Noe. Sama sa mga adlaw sa wala pa ang lunok. Ang mga tao nagpadayon sa naandan nilang buluhaton, sama sa pagkaon o pag-inom o pagminyuay, hangtod gayud sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo, hangtod nga ang lunok miabot og mibanlas kanilang tanan, sama unya niini ang mahitabo inig-abot sa anak sa tao. Matthew 24:37 ngadto sa 39. Hinumdumiha, mga igsuon, nga walura ka tawo ang naluwas panahon sa lunok. Ang mga tao usab karon, mga kaigsunan, sama usab sa mga adlaw ni Noe, walay laing gihuna-huna, kaon-kaon, inom-inom, hubog-hubog, luling-hayaw, lipay-lipay, disko-disko, panapi, pagpanlupig, sugal, o uban pa. Ang uban, mga pangandos tao, makabaton og dakong balay, makaasawa og gwapang asawa, makabana og gwapong bana, negosyante, dato, mo na gipangandoy sa uban. Makapalit og nindot ng mga sakyanan, mo na gisantong sila mga unaw-unaw, mo na mga pangandoy nila adlaw-adlaw. Ang subo, kay wala nila apila og pangandoy, ang magbubuhat, ang makagagahom, ang agalon sa tibuok kalibutan, nga mao ang atong Adonai Yeshua. Hinumdum ko sa kaistorya lagi mga igsoon, may pakuno ang ero, matod pa nila,
May pakuno ang iro, way laeng gihuna-huna ang iro. Ang iro naguna-huna lamang nga ang gusto lamang sa iro nga ang iyang agalon ikauban niya kanunay. Og kontento na ang iro. Pero ang mga tao daghang gipangandoy. Gwapong balay, gwapong sakyanan, bag-ong kotse, luag og lapad nga kayutaan, bahandi mo'y gipangandoy sa tao og ang agalon niya nga maong Elohim wa niya panganduya nga iyang ikauban sa iyang kinabuhi. Mao nay subo karon sama sa mga adlaw ni Noe, mga kaigsunan. Halos parihas ra sa panahon ni Noe. Walay usa nga gusto nga maghinulsol. Apan ang tanan gusto nga maluwas. Gusto silang maluwas, apan dili sila gusto nga maghinulsol. Dili sila gusto nga mubiya sa ilang sala. Pero pangutan-on nimo, gusto ba silang maluwas? Yes. Walay tao nga di gustong maluwas inig abot sa kalaglagan sa kalibutan. Pero ingno nimo pabiyaon sila sa ilang sala? No. Maunay ilang kalipay. Maunay ilang kalingawan. Diha ra sila matagbaw sa mga bisyo sa kinabuhi. Munang wa sila plano sa paghinulsol, apan gusto nga maluwas. Munay pait nga kamaturan, mga igsuon karon nga atong masudkong sa kalibutan. Nangandoy kaluwasan, gusto nga maluwas, pero pabiyaon nimo siyang sala, dili mo biya. Pabiyaon siyang bisyo, dili mo biya. Palangga niya iyang bisyo. Palangga niya ang iyang sala. Munay pait nga kamaturan, karong panahon ng mga igsuon. Watay kalainan sa mga adlaw ni Noe. Kay ni anatas katapos sa mga adlaw nga hapit na laglaga ang kalibutan sama sa panahon ni Noe nga hapit na laglaga sa lunod. Mausad na ang ilang mga kinaiya. Way kalainan nato ron. Unsa kuno gihimo sa mga tao? Ang mga pangandoy sa tao sa atong gibasa, kaon, inom, pagminyuay, tukod mga balay, panindutay mga balay, padagpuay mga balay, palitong kayutaan, padaghanay sa bahandi, hubog-hubog, lingaw-lingaw, luling hayaw, lipay-lipay, disco-disco, kahilayan diri, kahilayan dito, panapi, pangwarta, pagpanlupig, sugal, o guban pa, mo na inaasaw na huna sa mga tao. Mga kaigsunan, huwag kalainan sa panahon ni Noe. Karon usab halos ang tanang tao muangkon mga kaigsunan nga sila luwas na. Nga nung di mo tuo mga tao sa panahon ni Noe, tingali mo sa nilang yung nauna, nga tuo mo ni mo Noe, kung nagwali kang kaluwasan, luwas na masadmi, kabalo masadmi mo luwas sa mong kaugalingon. Tingali mo na ang ilang mga filosofiya sa unang panahon. Mausab tingali karon, mausab ka na karon. Halos ang tanang tao mo angkon nga sila luwas na. Naay mga reliyon ang tagsatagsa ka tao karon, og nagtuo nga kanang ilang reliyon, mo na nay makapaluwas nila. Apan dili sila gusto nga maghinulsol. Unsa akong pasabot na dili sila gusto maghinulsol, kay dili sila gusto mo biya sa mga sala nga gipang-mention sa Biblia. Unsa nga sala? Sa mga bisyo sa ilang kinabuhi, di sila gusto mo biya. Sa mga kahugawan o hugaw mga pagkaon nga gidili sa Biblia, dili sila gusto mo biya. Muna dili gusto maghinulsol. Ang pulong manggod paghinulsol, teshuvah sa Hebrew means returning. Pagbiya, pagtalikod o pagbalik ngadto sa imong magbubuhat, pagbalik sa kamaturan, pagbalik siyang Torah, returning to the Torah. Pagbalik sa Torah, muna'y tinuod nga paghinulsol, muna'y teshuvah. Pagbiya sa imong sala, returning from sin. Pagbiya sa sala, muna na ang tinuod, muna'y teshuvah sa Hebrew mga kaigsunan. Muna sa Hebrew, teshuvah. Muli paghinulsol, ang mga tao ni gusto maghinulsol, kapila na makadungog, huga ang baboy, gidili pagkaon sa bibi ang baboy, adili, lamig ang baboy. Pero na reliyon, pagkatalo ni mong luwas ba? Oo, sigurado silang luwas, pero kusog mo hababog baboy, kusog mo may mango, kusog kaon sa mga hunukos, mga hugang pagkaon. Pero pagkatan ang luwas ba? Oo, luwas sila. Naabay reliyon, naay reliyon. Gustong kaluwasan. Walihan sa adlaw igpapahulay.
Kay sayop lagi ang adlaw Domingo. O, dili sila. Dili sila mo biyas Domingo. Dili lagi gusto maghinulsol. Mani akong ingon, gusto kaluwasan, pero di gusto maghinulsol. Kay di man gusto mo biya sa sayop na pagsimba. Di man gusto mo biya sa Sunday worship. Di man gusto mo biya sa mga ribulto nga ilang gisimba. Bisan ang Biblia nagsulti, sala ang pagsimbag ribulto. Dili mo biya sa mga hugaw pagkaon. Bisan ang Biblia nag-ingon, makapahugaw ka na ug walay pagkabalaan diya sa pagkaon na hugaw. Ang Biblia nag-ingon, ilhan ninyo ang balaan gikan sa di balaan. Ang putli gikan sa dili putli. Ang hugaw gikan sa hinlo. Imong ilhon mga kaigsunan. Kaya nga makaila ka kung sa'y hugaw, kung sa'y hinlo. Kung sa'y balaan, kung sa'y di balaan. Pero gihimo ba na sa atong mga kaigsunan na may mga giyon? Wala. Nagpaturatoy sila. Hugaw o hinlo ilang disabol o kaon. Nagpaturatoy sila sa ilang gusto, sa ilang gana. Unya kung atong badlungon, atong walihan, mutuo sila na sa Biblia, pero di sila musunod. Gano'n man, dili gustong maghinulsol. Muni pait ng kamaturan. Ang mga tao gustong kaluwasan, pero dili gustong maghinulsol. Dili gustong mubiya sa ilang sala, o dili gustong mubalik sa tura sa adunay. Dili gustong mubalik sa balaod ug sugo sa adunay. Na naghatag unta natong dalan sa kinabuhi. Muna'y subo nga pamalandungon karon mga igsoon. Ngani, ang tanang reliyon nag-ilog mga igsoon sa pag-angkon sa kaluwasan. Apan dili gusto nga maghinulsol. Tanang reliyon nagpasalig og kaluwasan sa ilang mga membro. Ngani sa pagkatinuod, walay hunong ang mga debate sa tanang reliyon sa pag-angkon kung kinsa sa kanila ang maluwas. Tungod kay silang tanan, pulusman nangangkon sa kaluwasan. Di ba? Kung ang mga pastor ang imong paminaon, malimbungan ka nila mga kaigsunan. Pinaagi silang pagpatuo nga sila luwas na. Muna na. Apan ang Biblia mo'y atong pasultihon. Og maoy atong tuuhan. Aron dili kita malimbungan. Dapat mo na'y atong sundon mga kaigsunan. Ha? Kung pastor lang lagi, kung balikon, kung ang pastor lay atong paminaon, mga kaigsunan, malimbungan ka. Malimbungan ka nila. Pinaagi sa ilang pagpatuo nga sila, luwas na. Apan, ang Biblia mo'y atong pasultihon, o mo'y atong tuuhan, aron kita, dili malimbungan. Kaya ang Biblia, nagtugan ka na to, kinsa ang maluwas, kinsa ang dili maluwas. Kay ang pagpangalagan sa adunay dili pa naghap. Nga nag-agad lang ka imong dakong pagtuo, pero sayop nga gituhan. Dako ni kang pagtuo, sayop naman ang imong gituhan. Dili ko na ang itudlo sa Biblia. Ang Biblia nagtudlo ka natos kamaturan. Nagpatinaw ka natos kamaturan. Gitudloan tas pag-ila. Kinsa ang maluwas, kinsa ang dili maluwas. Aron di ta masaag, aron di ta malimbungan mga kaigsunan. Ganun di man ta maminos Biblia. Salmo 119, 155. Unsa gingon diya? Dili maluwas ang dautan, no? Kita nimo diya. Dili maluwas ang dautan. Ang Biblia nagtug-an kinsa ang maluwas, kinsa ang dili maluwas. Ang Biblia nagtug-an nga ang mga dautan dili maluwas. Ug unsay katarungan na ang tao tawgong dautan. Nganuman nga tawgon silang dautan, dili maluwas ang dautan. Nganuman. So sa hinungdan, kay wala sila magtuman sa imong mga balaod. Ang tao di ay nga wala magtuman sa iyang balaod, dautan. Ang tao nga wala magtuman sa Torah, dautan. Ug kay dautan man, dili maluwas, matod pa sa Salmo. Ang tao nga wala magtuman sa balaod, dili maluwas, kay dautan sila. Sigurado ka ba sa imong kaluwasan? Ha? Dili kuno maluwas ang taong dautan, matod pa sa Salmo 119, 155. Sigurado ka ba sa imong kaluwasan? Samtang giingon dire, dili kuno maluwas ang dautan. Matod pa sa Salmo, mga kaigsunan. Ang mga Kristiyanos ba
nagtuman sa balaod o wala? Tubag, wala. Hinunua ang mga Kristiyanos malinapason sa balaod. O unsa ang malapason sa balaod? Ang tawag sa malapason sa balaod, dautan. Di ba? Dautan ang tawag sa malapason sa balaod. Pag dautan ka, wa ka magtuman sa sugong balaod, di ka maluwas. Mao nang giingon sa Matthew City 21, 22, ngantos 23. Dili ang tanan nagtawag kanako Adunay, Adunay o Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman, dili tong naglapas, kadtong nagtuman, mo'y makasulod sa gingharian sa langit. Kadto lamang nagtuman. Mga igsoon. Walay malinapason makasulod sa gingharian sa langit. Ang dili magtuman sa 23 giyon, pahawa ka mo kanakong mga dautan. Nga naman, wala magtuman lagi. Pag wala magtuman sa kabubuton sa amahan, wala magtuman sa Torah, wala magtuman sa sugong balaod, dautan ang tawag, ana. Matthew City 21:23. Nagkanayon ng mga tao, Lord, Ginoo, nag-ayo mig masakiton tungod si mong alan, nagpagula mig mga yawa tungod si mong alan, nagpropesya mi tungod si mong alan, nagsangyaw mi tungod si mong alan, daghan kay ron. Mao na ang gibuhat sa mga riyon karon. Sangyaw diri, sangyaw dito, hayo diri, hayo dito, krusada diri, krusada dito. Mao na gibuhat sa mga tao ron. Propesya diri, propesya dito, healing diri, healing dito. Mao na gibuhat sa mga riyon karon. Lumba lang, matrinitarian, Pentecostal, mawanis, Pentecostal, halang, lumba o panghiling. Manigibuhat sa mga tao. Matumay Matthew City 21:23. Manang ingon nila, Lord, Ginoo, nag-ayo mig masakiton tungod si mga lan. Nagpropesya mi tungod si mga lan. Nagsangyaw mi tungod si mga lan. Unsay tubag sa 23? Wala ako makaila kaninyo. Iyan. Ang kamaturan. Wala ako makaila kaninyo. Bahawa kamo, mga mamumuhat og dautan. Kana ang pait og sakit nga inyong madungog unya ilig-abot sa judgment day, mga igsoon. Nga ang inyong gihimo di ay way kapuslanan kung dili ninyo tumanon ang kabubuton sa amahan. Ang tanan nga di magtuman sa sugog balaod, mga dautan, busa ingon sa katapusan, wala ako makaila kaninyo, pahawa kamo kanako, mga mamumuhat og dautan. Unsay pasabot mamumuhat og dautan? Malinapason sa balaod. Og ni apay gisaysay ni Apostol Pablo bahin sa mga mamumuhat og dautan. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa langit. Kang Apostol Pablo ni 1 Corinto 6:9 ngadto sa 10. Dili maluwas ang mga Kristiyanos. Kay ang tawag ni ana mga dautan, ang mga Kristiyanos, mga dautan, dili makasulod sa gingharian sa langit. Ano naman? Ayaw palimbong. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga magkihilawason o sanis mga dautan o sanas buhat sa mga malinapason sa balaod. Ang pagkamakihilawason, nagsimbag mga Diyos-Diyos, mga rebolto, malinapason nas balaod, kay gidili ka nas balaod ang kining mga butanga. Mga mananapaw, gidili ka nas balaod. Kung mananapaw ka, malinapason kas balaod. Makigilawas kas isig ka lalaki, kay bayot ka, nakigilawas kas isig ka babae nimo, kay tumboy ka, malinapason kas balaod. Sis, kawatan ka, sapak-supak yapon ka nas balaod. Sa Adunay, sa Torah. Hakog ka, supak yapon ka na, kay ang hakog pagsimbag Diyos-Diyos. Palahubog ka, supak yapon ka na, kay gidili yapon ka na, ang paghubog-hubog mga kaigsunan. O tigbot ng butang, sa imong sikataw, o mga malapason sa balaod. Unsa pang balaora ang imong gilapas, tiglapas ka sa Shabbat, tiglapas ka sa mga kapistahan sa Adunay, malinapason ka sa balaod. Ang tanang mga Kristiyanos gikan sa Romano Katoliko ngadto sa mga born again, Baptist, Protestante uban pa mga Pentecostal, dili makasulod sa gingharian sa Elohim. Dili ako'y nagsulti niya, si Apostol Pablo ang nagsulti. Ang tanan nga malapason sa balaod,
dili makasulod sa gingharian sa Elohim. O ang tawag sa malapason sa balaod, mga dautan. Nagkatukma ang sulti ni Apostol Pablo sa 1 Corinto 6:9 ug ang Salmo 119:155 nga ang mga dautan dili maluwas. Ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa langit, kay ang mga dautan malinapason dai sa balaod. Mao na ang mga Kristiyanos bisan unsang reliyon. Malinapason mo sa sugog balaod nan ang Biblia ang nagsulti, dili ako. Si Apostol Pablo ang nagsulti, dili ka makasulod sa gingharian sa langit. Karon, unsaon ninyo sa pagkasiguro sa kaluwasan? Aber? Be. Share og bersikulo nga kamong mga Kristiyanos nakasiguro mo sa iyong kaluwasan tungod aning bersikulo. Sige, ihatag. Ihatag. Nga ang mga malapason sa mga balaod, matod pa, dili man maluwas. Ha? Karon, asan dapita nga kamo maluwas, mga Kristiyanos? I-share ang bersikulo. Palihog, ihatag ang bersikulo kang ako. Ang assurance ninyo nga inyong gikuptan nga bersikulo nga naghatag ninyo assurance nga kamo maluwas, ihatag ang bersikulo. Kay akong basahon, kay basin, nasayop ko sa akong pagwali. Kay ako, andam ko nga magpakoreksyon ninyo. Kung nasayop ko sa akong pagwali, bahin ka ninyo, mga Kristiyanos. Kaya ang Biblia, mo'y akong gibasihan. Sa mga pastor nga mahigalan ako, mga preacher nga mga amigo nako sa Facebook, kung na mo'y bersikulo nga mo'y inyong gikuptan nga naghatag niyo assurance nga maluwas mo, ihatag kanako. Og siguraduha, sunde ang maong bersikulo, nga ang maong bersikulo wa na magkinahanglan sa lain pang mga bersikulo. Pamatud nga ang bersikulo nga imong gikuptan maura na ang Biblia. Nga ang Biblia naglangkob lamang sa usa ka bersikulo para sa imong assurance nga ikaw maluwas. Kailang nga pastor tus Mindanao sa Cagayan sa una, di na siya mutuos tibok Biblia, o saray gituhan niya nga naglaom siyang maluwas siya. Pero ubang tanan bersikulo wa na siya gituhan, o sara ka bersikulo ang gituhan, o iyang gilauman maluwas siya. Unsang bersikulo? John 3:16. O di ba? Na ay tao nga buang-buang nga di mo tuos ubang bahin sa Biblia, di mo tuos ubang sita sa Biblia, kay usa na ka bersikulo ang tuhan, o iyang lauman maluwas siya. Tungod lang anang bersikulo ka. Ato siya. O saray bersikulo ang gituhan nga maluwas siya, bisag di siya mutuos ubang bersikulo. John 3:16, luwas kuno siya na. Basin mo sa nang inyong assurance, kamo mga Kristiyanos diya. Pero mo lagi, pamatud isan, nga ang Biblia nag-inusara lang, o nag-usara ka bersikulo ang Biblia. Usara ka bersikulo ang Biblia. Para imong pamatud ang ikaw maluwas ka. Aber, pamatud Kaya ang Biblia klaro kayo nga nagsulti, madaang tugon man, masalmo man, maadto mastura, maanhi man diri sa mga apostolik, ang Apostol Pablo, ang mga malapason sa balaod, dili makalusulod sa gingharian sa langit. Kung sigurista ka sa imong kaluwasan, kung sigurista ka sa imong kaluwasan, siguraduha nga maluwas ka. Muna ang akong challenge nimo. Kung sigurista ka, naniguro, sigurista ka. Pero kung di ka sigurista, pagdanghag, ay tuon ako. Tango-tango pa si yung pastor Wally. Paminaw si yung pastor niya, muy tuuhi. Muy tuuhi. Ang giwali si yung pastor, ayaw tuuhi ang Biblia. Ayaw tuuhi ang giwali ni Brad John. Kaya akong challenge mo, kung sigurista ka sa imong kaluwasan, siguraduha nga maluwas ka. Siguraduha nga maluwas ka, pinaagi sa imong pagbasa sa Biblia nga imong gikinabuhi. Dili pinagis pagsunod sa walis pastor nga walas Biblia. Naniguro kang luwas ka. Ang imo namang gituuhan ang walis pastor, dili ang Biblia. Ang pastor ba'y makaluwas? Dili. Karon, ang pangutana, wala ka ba maglibog o malipong sa walay hunong nga debate sa mga reliyon karon mga igsoon gumikan sa pag-ilog o pag-angkon sa kaluwasan?
Kinsa kaha sa kanila ang tinuod nga maluwas pag-abot sa panahon? Matubag ba ang imong mga kalibog ug mga pangutana bahin sa kaluwasan gikan niining mga reliyon na? Dili. Ha? Anaabay usa niining mga reliyon karon nga tinuod nga nakaangkon sa kaluwasan? Wala. Walay reliyon karon nga nakaangkon sa kaluwasan. Kay walay reliyon nga gisaaran sa Biblia nga sila maluwas. Walay usa ka reliyon sa kalibutan nga gisaaran sa atong Adunay nga maoy iyang luwas. Walay usa ni anak ka reliyon. Mga igsoon nga nakaangkon sa kaluwasan. Wala. Nan. Atong pasultihon ang Biblia bahin sa saad nga kaluwasan o kinsa ang gisaaran. Ano ba? Tinaw ba? Biblia ang atong pasultihon. Tinaw ba? Dili hukos-pukos na pagwali ba? Nga ato lang surambaw-surambaw diya. Aron patuohon ang mga tao. Ato diri. Kanang tinaw. Dili hukos-pukos. Biblia ang atong pasultihon. Kinsa ang maluwas? Kinsa ang gisaaran sa kaluwasan? Timaniha mga igsoon, nga dili ako ang nagsulti, ang musulti kaninyo bahin sa tinuod nga tag-iya sa kaluwasan. Ayaw sad itugot nga ang imurang hunahuna o ang imurang opinyon mo'y musulti kanimo nga ikaw luwas na. Ayaw na itugot ng imurang opinyon mo kumbinsin nimo mo patuon nimo ikaw luwas na. Mo ilad nimo nga ikaw luwas na. Opinyon ra na nimo, hunahuna ra na nimo, ayaw pailad na. Ayaw ilara ang imong kaugalingon sa imong opinyon ug hunahuna. Atong pasultihon ang Biblia. Timan ini nga walay mabasa sa Biblia nga ang mga Kristiyanos maluwas. Nga ang mga reliyon sa mga Hintil maluwas. Ang gisaaran lamang sa kaluwasan maura ang mga Hudyo o mga Israelita. Biblia ang atong pasultihon. Roma 11:29. Sa Complete Jewish Bible, giingon diri, for God's free gifts and His calling are irrevocable. Ha? Dili na mabakwi, mga igsoon, ang pagtawag sa Elohim, ang iyang gasa nga gihatag, dili mabakwi. So kinsa man ang iyang gitawag gikan sa sinugdanan. Mali itong pangutanon, kinsa man ang gitawag gikan sa sinugdanan. Si Abraham, Isaac, Jacob, ang mga patriarka ug ang tibuok Israel. O kana dili na mabakwi. Israel lang gihapon hangtod karon. Mga igsoon, dili mahitabo nga mapulihan sa mga Hintil o mapulihan sa mga Kristiyanos ang pagkatinawag sa Israel. Ha? Atong sundan sa Deuteronomio Kapitulo 33 versikulo 29. Walay sama kanimo kamalipayon o Israel. Katawhan ka nga giluwas sa Adunay. Kita nimo na. Ug kana mga igsoon dili na kana mabakwi. Matud pa ni Apostol Pablo, gikan sa sinugdanan sila lang, ang Israel lang ang giluwas sa Adunay. Bisan hangtod sa katapusan, sila lang gihapon ang luwason sa Adunay, kay ila ang kaluwasan. Ha? Di pa matud-ana ni sa atong Adunay Yeshua, Misaya. Sa Juan 4:22, kamong mga Samarianhon wala makaila sa inyong gisimba, apan kaming mga Hudyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudyo. Sa King James ingon dito, for the salvation is of the Jews, mga kaigsunan. Ang kaluwasan ila sa mga Hudyo, kay ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. Matud pa sa atong Adonai Yeshua.
ila sa mga Hudyo, dili ila sa mga Hintil, dili ila sa mga Kristiyanos, kundi ila sa mga Hudyo ang kaluwasan. Juan 4:22. Biblia ang kasulti ha. Pero balikan na to ang Roma 11:25 ngadtos 29. Mga igsoon, buot kong masayran ninyo ang usa ka tinago nga kamaturan, aron dili kamo magpakamaalam. Mao kini ang pagkatig-a sa katawhan sa Israel. Pero buot pasabot ani, mao kini ang pagkatig-a sa katawhan sa Hudyo. Buot na pwede Israel, Hudyo, tig-a man po Israel kay napatla ang tibuok kalibutan ng Israel. O niya, nalimot na sila nga Israelita ba sila? Tig-a na sila kasing-kasing. Apan ang ilang pagkatig-a mulungtad lamang hangtod nga mahimpit ang gidaghanon sa mga dili Hudyo, sa to pa sa mga Israelita. Kung ipasabot na ang mga Israelita dili mga Hudyo. Ang mga Hudyo mga Israelita, pero ang mga Israelita dili mga Hudyo. Ang tanang Hudyo Israelita, pero dili ang tanang Israelita Hudyo. Muna kung buti pasabot. Pag ingon ni Apostol Pablo nga mulungtad lamang hangtod nga mahingpit ang gidaghanon sa mga Israelita, sa mga dili Hudyo nga manuol sa Elohim. Og unya maluwas ang tibuok Israel. Ano sa isulti Apostol Pablo? Maluwas ang tibuok Israel. Mismo si Apostol Pablo ang nagpamatuod nga maluwas ang tibuok Israel. O karon, asa ang mga Kristiyanos? Wa man siya mingon, wa di mabasa sa Biblia nga, Diyos Pablo, og maluwas ang tibuok Romano Katoliko. Og maluwas ang tibuok Protestante. Wa may og maluwas ang tanang Pentecostal. Wa masultis Pablo ana. Og maluwas ang tanang Baptist. Mantag mo na gisulti. Monta na gisulti mao kini ang pagkatig-a sa katawhan sa Israel mulungtad lamang hangtod mahingpit ang gidaganon sa mga Israelita, dili mga Hudyo nga manuol sa Elohim. Og unya maluwas ang tibuok Protestante. Untay gisulti. Unya maluwas ang tanang Pentecostal. Kung Pentecostal tas Pablo, iya ang tagipailang Pentecostal. Kung si Pablo Baptist pa, iyo tas Pablo, unya maluwas ang tanang Baptist. Tas Pablo diri sa 26. Kung born again pas Pablo ningon ta siya, og maluwas ang tanang born again. Kung Katoliko pas Pablo ningon sa ta siya, og maluwas ang tanang Romano Katoliko. Niya ta siya, pero sa iyang gisulti, og unya maluwas ang tibuok Israel. Mismo si Apostol Pablo mo'y nagsulti nga maluwas ang tibuok Israel, dili ang mga Hintil, dili ang mga Kristiyanos, dili ang mga Pentecostal, dili ang mga Katoliko, dili ang mga Baptist, dili ang mga born again. Sorry, maunay kamaturan. Sumala sa gingon sa kasulatan, ang manluluwas magagikan sa Sion, dili magagikan sa Amerika. Ang manluluwas magagikan sa Sion. Asan Sion? Jerusalem. Muna gingon sa Lucas 24:47 ug ang kaluwasan ug may balita o ang paghinulsol o ang pagpasaylo sa mga sala igawalis tan tibuok kalibutan sugod sa Jerusalem. Magagikan sa Sion ang manluluwas, dili gikan sa Amerika nga magdala og ngalan nga Jesus Christ. Dili. Gikan sa Sion. Wag tangon niya ang tanang pagkadautan sa kaliwatan ni Jacob. Mao kini ang kasabutan nga himuon kuban kanila, inigpapas ko sa ilang sala. Ang mga sala sa mga Israelita papason sa Adonai, mga igsuon, dili ang mga sala sa mga Kristiyanos. Kita ninyo? Inigabot sa katumanan ni ining sulti ni Apostol Pablo, ang tanang sala sa mga Israelita papason sa Adonai. Mga igsuon, dili ang sala sa mga Kristiyanos, dili ang sala sa mga Pentecostal, dili ang sala sa mga Katoliko, dili ang sala sa mga born again, iyang papason. Ang sala sa mga Israelita mo iyang papason, mga igsoon. Inigpapas ko sa ilang mga sala. Tungod kay gisalikway nila, kinsay nagsalikway? Mga Hudyo, mga Orthodox. Tungod kay gisalikway sa mga Orthodox ang maayong balita,
nahimong makaaway sa Elohim ang mga Orthodox nga mga Hudyo tungod kaninyong mga dili Hudyo, mga Israelita. Kay mo nagipangita ang mga Israelita, mga igsoon. Apan kay pinili man silang katawhan sa Elohim, di natoy kasalikwa ang mga Hudyo, pinili man gid sila, mga Orthodox pinili sila. Gihigugma gihapon sila niya tungod sa mga katigulangan. Mo na ingos Biblia nga sa 2 Timoteo 2, dili ang Elohim dili makalimod sa iyang kaugalingon. Ang iyang gisaaran sa kaluwasan mao ang mga Israelita, og adto siya nakasaad sa mga patriarka kang Abraham, Yitzchak ug kang Yaakov, ug dili ang Elohim makalimod siyang kaugalingon niya ana muna nga iyag yung balikan ang nangapatlaag nga katawhan sa Israel aron pangitaon og luwason og papason ang ilang mga sala. Kay muna iyang saad mga igsoon, o gihigugma gyapon sila niya tungod sa ilang mga katigulangan. Tua manggod ang adunay nakasaad sa mga patriarka kang Abraham, Yitzchak ug kang Yaakov, kang Israel. Mo na ang kaliwatan sa Israel, iyang pangitaon ug luwason. Kay mo na iyang saad. Kay dili gayud 29, kay dili gayud mausab ang hunahuna sa Elohim, labot siyang pilion og panananginan. Di mausab ang hunahuna sa Elohim kung ang mga Hudyo mo yang gipili, ang mga Israelita yang gipili, mausab ang iyang pilion ning katapos sa mga adlaw. Kanang mga dili Hudyo nga iyang gipangita, mauna ang mga Israelita na napatlaag sa tibuok kalibutan. Dili mausab ang hunahuna sa Elohim, labot sa iyang pilion mga igsoon. Dili mausab nga karon di na sad Israel. Wasad kini na pong kaliwat ni Esau ako piliyon. Di mausab ang hunahuna sa Elohim mga igsoon. Kani adto Israel karon Ismael sad ang kaliwat akong Ismael akong piliyon, dili mausab ang hunahuna sa Elohim. Israel ang iyang giluwas sa sinugdanan, Israel gihapon ang iyang luwason sa katapusan. Muna ito man eh. Apan adunay pipila sa mga hintil nga gihatagan og sansa. Gihatagan kahigayunan sa kaluwasan mga igsoon. Dunay pipila sa mga Gentiles ya mga hintil ya nga dili dugong Israelita nga gihatagan og kahigayunan sa kaluwasan. Sa ato pa adunay pipila lamang ka mga hintil nga maluwas. Adunay pipila nga dili dugog Hudyo, dili dugog Israelita, pero maluwas na ay pipila kanila nga maluwas. Og ang ilang kaluwasan o sa lamang katsansa. Chance ay gihatag. O sa lamang ka-chance mga igsoon. Kana kung sila mapainubsanon nga mukuyog o musagop sa tinuuhan sa mga Hudyo. Ang kaluwasan sa mga hintil nga walay dugong Israelita mao ang pagkuyog sa Hudyo. Samas kang Rot ba? Kadumdumos kang Rot o kang Naomi. Si Naomi Hudyo, si Rot dili. O sa kamuwabait si Rot. Apan mikuyog siya kang Naomi. Mauna ang kaluwasan sa hintil. Walay chances kaluwasan sa hintil. Kana mukuyog ka sa usa ka Hudyo nga giluwas sa Adonai. Sa usa ka Hudyo mga igsoon. Mo pasakop ka, mapainubsanon kang mukuyog o musagop sa tinuohan sa Hudyo. Mo na'y tsansa. Mo na'y kondisyon. Karon, basahon na to. Jeremias 12:16. Ngadto sa 17. O kung sa kinasingkasing, musagop sila sa tinuohan sa Hudyo. Kita ni mo na mga igsoon. Kung sa kinasingkasing, matod pa dire sa Jeremias 12:16. Iba niya, kinasingkasing, musagop sila sa tinuuhan. Kung saan ang tinuuhan? Relihiyon. Musagop sila sa relihiyon sa akong katawhan. Kinsa ning akong katawhan? Mga Hudyo. Kung iyang katawhan, Israel is my people, ang Israel iyang katawhan. Musagop ka sa tinuuhan sa Israel, musagop ka sa tinuuhan sa mga Hudyo, ug manumpa sa akong ngalan, ingon nga buhi si Adonai, sama ang gitudloan nila kaniadto ang akong katawhan sa pagpanumpa sa ngalan ni Baal, sila mahimong akong katawhan og magmauswagon sila. Ang mga hintil ay pa dahi ka mahimong katawhan sa Elohim kung musagop ka sa tinuuhan sa mga Hudyo o musumpay ka sa mga Hudyo.
Mo'y kondisyon aron ka mahimong katawan, hintil ka, bisag dili ka dugog Hudyo, di ka dugog Israel. Samas kang Rot ka, samas kang Rahab, samas kang Rahab nga taga Jericho, mga igsoon, mikuyog sa mga Hudyo, misumpay sa mga Hudyo, mi sagop sa mga tinuan sa mga Hudyo, naapil sila sa kaluwasan. Dagan ya si Rahab, si Rot, uban pang mga hintil, napay pipila diya. Oh. Ang mga hintil aya pa day kamahimong katawhan sa Elohim kung musagop lagi kas tinuuhan sa mga Hudyo. O ka, musumpay ka sa mga Hudyo, mga igsoon. 17. Apan, kung may nasod nga mudumili ni ini, laglagon ko sila sa hingpit. Ako ang Adonai, maoy nag-ingon ini. Kita ni mo na. Wala magkomedya ang Adonai, mga igsoon. Tinuod ang iyang pulong. Kung doon na kuno'y nasod nga mudumili, hintil nga mudumili, tao nga mudumili, ni ining kondisyon sa imong kaluwasan. Di ka mo kuyog sa katawhan sa Israel. Di ka mo kuyog, di ka mo sagop sa ilang tinuuhan nga mao ang Judaism. Di ka mo sagop sa ilang tinuuhan nga mao ang Torah. Ang Torah, mao na'y tinuuhan nila, mao na'y ilang gituuhan o gisunod. Kung di ka mo sagop niya ng Torah nga gitudlo sa mga Hudyo, mga igsoon, dili ka mahimong katawhan ug ang mahitabo, laglagon ka pa sa Elohim sa hingpit. Ako ang Adonai, maoy nag-ingon ini. Ha? Muna gisulti sa versikulo 17. So tukma sad kaayo mga igsoon sa gisulti ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 11 versikulo 17. Ang ubang mga sanga sa dili ihalas nga kahoyng olibo giputol o gisumpayan sa mga sanga sa ihalas nga kahoyng olibo. Kamong dili Hudyo, mao ang ihalas nga olibo. Kinsa man dili Hudyo? Mga Israelita nga napatlaag sa tibuok kalibutan. Dili na sila Hudyo. Dili to sila Hudyo. Nahimo na to silang hintil kay gi-absorb sila sa mga kahintilan. Mukaon na silang baboy, kaon na silang mga hugaw. Pero mga Israelita sila kaniadto, kagikan. Israelita sila kagikan. Nahimo silang ihalas kay nalayo sila sa Torah. Samas imong manok nga kung malayo ang imong manok niya kanimo kay mapadpad sa dito sa kalibunan, sa kalasangan, maabtan siya ko sa katuig dito nga udi na kauli nimo kanang imong manok mahimo nang ihalas. Ingon ana sad ang mga Israelita sadyang napalayo sila sa nasod sa Israel, napalayo usab sila sa Torah, nga pagtulunan sa ilang mga ginikanan, pagtulunan sa mga propeta, nahilayo sila, kay napadpad sila sa laylay nasod, nahimo silang ihalas. Wala gingon diya, kamong mga dili Hudyo, mao ang ihalas nga olibo. Olibo gihapon, pero ihalas lang. Mula na. So kinahanglan ta mo balik tas tinuod nga olibo, musumpay tagbalik sa olibo. Og nabatunan ninyo karon ang kalib-on og bahandianong kinabuhi sa mga Hudyo. Kung musumpay ka pagbalik sa olibo nga kahoy. Kung isumpay ka, kung masumpay ka sa olibo nga kahoy, maangko nimo ang bahandianong kinabuhi sa mga Hudyo, ang kaluwasan, kasiguruhan, anaa kanimo sab. Busa ayaw ninyong kamaya kadtong gipamutol nga mga sanga. Nganong magpagarbo man kamo, sanga lamang kamo, og dili kamo ang nagbuhi sa gamot, kung dili ang gamot mao'y nagbuhi kaninyo. Tan-awara. Pag dili ka masumpay sa mga Hudyo, dili ka mabuhi. Sa ato pa, dili ka maluwas kung di ka masumpay sa mga Hudyo. Tukma sa Gingos, gibasa na ito ganina, Jeremias 12:16-17. Kung dili ka masumpay sa Hudyo, dili ka mo sunod, musagop sa tinuuan sa mga Hudyo, di ka maluwas. Mga igsoon. Sa ato pa, pildi ang imong reliyon. Mga igsoon, pildi ka. Kay dili ka maluwas sa imong reliyon. So, napildi ang imong sige hatag ikapulo, milyon na imong hatag ikapulo, kung imong ikwinta, 20 katuig ka sa imong reliyon, 30 katuig ka sa imong reliyon, sige hatag ikapulo, kwinta ha, milyon na. Milyon na ang imong hatag, milyon na ang imong hatag sa imong reliyon. Mga igsoon. Pero napildi ang imong ikapulo, kay dili man ka maluwas.
Pilde ang imong pagsigig, simba diha sa imong reliyon. Kay dili ka maluwas. Ang kaluwasan di ay sa mga hintil, anaa di ay sa pagsumpay nimo sa mga Hudyo. Ha? Nga mao ang olibo nga kahoy o anaa sa pagsagop sa tinuuhan sa mga Hudyo. Anaa diha ang imong kaluwasan, igsoon. Ang kaluwasan sa usa ka hintil, ang pagsagop niya sa tinuuhan sa mga Hudyo. Ang pagsumpay niya sa olibo nga kahoy, diha ka makabaton og kaluwasan. Mabatunan mo ang bahandianong kinabuhi kay ang mga Hudyo lamang ang gisaran, ang mga Hudyo lamang ang linuwas nga katawan. Kung gusto ka maluwas, kuyog kas linuwas. Yan na. Yan na lang ang logic ba? Kung gusto ka maluwas, kuyog kas linuwas. Ayaw paghimog imong reliyon. Ayaw pagtukod og imo. Kay ang hintil wala hatagig kondisyon nga pwede ka magtukod og imong reliyon aron ka maluwas. Kundili ang kondisyon diya mutipon ka, musagop ka sa tinuuhan siyang katawhan. Mukuyog ka sa katawhan sa Israel. Mukuyog ka sa katawhang Hudyo. Mga igsoon, ang sayop ng sa aning mga Kristiyanos karon mga kaigsunan, mao ang pagpangangkon nga sila luwas na. Pagpangangkon nga sila maluwas. Muna ilang sayop. Kana sumala sa ilang panagdebate nga nag-angkonay sa kaluwasan, mga igsoon, ang matag reliyon karon. Ang uban pagani diha nagdoktrina pagani nga nagdoktrina pa anang gitawag nila og replacement theology. Kay lagi gisalikway na daw ang mga Israelita. Busa sila na maoy gipuli. Sila na maoy gipuli sa Israel. Ang church na nila mo nay pinili. Mo nay nahimong pinili. Mao nay napuli sa Israel ang church mo nay doktrina sa mga churches karon nga nagtudlo ng replacement theology. Dili ng Israel pinili, sila na ang church na. Ang church na nila. Ug way abot sa daguban church ang ila sad exclusive lang sa ila pagkatoy-toy ng mga tawhan na magsuon. Ha? Unsay gingon sa Buhat kapitulo 13:23. Gikan sa kaliwatan ni David, gipili si Elohim si Yeshua aron sa pagluwas sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang gisaad. Kinsay giluwas? Ang katawhan sa Israel. Nganuman, kay iya daing gisaad. Sa ato pa, ang gisaaran nga luwason, mao ang katawhan sa Israel. Mao na nga ang atong Adonai Yeshua nagpakamatay dito sa Kalbaryo, nagula sa iyang dugo, paghugas sa katawhan nga iyang gisaaran nga iyang luwason, walay lain, mao ang Israel. Mga igso, ang Israel mo iyang giulaan siyang dugo. Mao bitaw nga miingon ko sa akong gipost sa Facebook nga duhara ang naglumba karon sa kaluwasan, ang Messianic ra o ang Orthodox. Walay labot ang mga Kristiyanos. Kano walay labot ang mga Kristiyanos? Kay tuo man sila nag-agis katunggan. Naghimo mag-ilang kaugalingong doktrina o mga pagtulunan. Nag-agis katunggan. Wa magsubay sa dalan nga mo ang Torah. Samtang ang mga Messianic nagsubay sa dalan nga mo ang Torah. Ang mga Messianic, mga Hudyo, o ang mga Orthodox, mga Hudyo usab. Muna nga sila rin naglumba ron sa kaluwasan. Kay puro sila Hudyo, puro mangangkon. Sila ran dunay katungod nga mangangkon sa kaluwasan kay sila pareha sila Hudyo. Hudyo ang gisaaran sa kaluwasan. Kunya nabahin nis duha, Orthodox o Messianic. Muna ang Messianic rag Hudyo, mo'y naglumba karon sa kaluwasan, mga isol, kay puro sila Hudyo, puro sila makaangkon sa saan. Puro sila makaangkon sa saan. Muna naglumba sila karon. Kay Hudyo mga Messianic, Hudyo sa ang mga Orthodox. Ang mga Messianic nagtuman sa Torah, o ang mga Orthodox nagtuman sa Torah. Naglumba sila. Gatura ang Messianic, Torah man po ang Orthodox. Nasyabat ang Messianic, syabat mong Orthodox. Magpista ang mga Messianic, magpista man sa Orthodox. O kung gisaaran ang mga Hudyo, ng Orthodox, gisaaran man po Messianic, kay Hudyo san sila.
So, asa sila nagkabulag? Ang kalainan ra nila mao mga igsoon nga ang Messianic mutuo sa Brit Kadasya og simpre mutuo kang adunay Yeshua HaMashiach. Samtang ang Orthodox nagsalikway sa Brit Kadasya kung New Testament o simpre nagsalikway sad kang adunay Yeshua nga ilang Misaya. Ilang gisalikway ang ilang Misaya nga mao si Adonai Yeshua. Kay si Adonai Yeshua mao ang Misaya sa mga Hudyo. Apan gisalikway siya sa mga Orthodox. Mo gingon ni Apostol Pablo pa ganina. Nga nahimo silang kaaway tungkay ilang gisalikway. Wa sila motuo sa maing balita. May tungod kang Adonai Yeshua. Bisalikway sa mga Orthodox ang maing balita may tungod kang Adonai Yeshua. Nahimo silang kaaway pero nakiglumba yapon sila kay sunod yapon sa Torah o nang galumba sila ron. Ang pangutana kinsa kanila ang maluwas. Pag-abot sa adlaw, muna kaming Messianic nga ni kuyog sa mga Hudyo Messianic, sigurado nga mo'y maluwas ang Messianic pag-abot sa lumba. Pag-abot sa kadaugan, sa ani nga lumba mangigsoon. Nanuman, alkan si Orthodox, nga tuog New Testament. Samtang kami nagtuog New Testament, ang mga Messianic tuog New Testament. Alkan si Orthodox. Maura na kalainan nila sa duha, Messianic Orthodox, ang pagtuoras Misaya ug ang dili. Maray kalainan nila. Tuong New Testament ang usad dili. Mauna nga kinira ang naglumba sa kaluwasan kay pulos ni sila ang mga Hudyo, mga igsoon. Kinira sila ang gisaaran sa kaluwasan, mga igsoon, kay puro sila mga Hudyo. Ang mga kaaway sa mga Orthodox ron, kaming Messianic, mubitaw nga kontra kay nila, lagot sila namo. Samtang ang mga Kristiyanos, wa sila pakialaman na. Way pakialam ng mga Hudyo. Bisa na mga Messianic ang mga Hudyo, way pakialam sa mga Kristiyanos kaya wa na mag-apil-apil sa lumba. Ang apil sa lumba. Pero kaming mga Messianic, bisa na mga Messianic ang mga Hudyo, dili may magdumot sa mga Orthodox. Wala may kalagot sa Orthodox. Ang Orthodox mo na kalagot na mo. Mga igsoon. Pero ang Messianic way kalagot sa Orthodox. Nga naman, nagtuo ang mga Messianic nga inikabot sa katumanan sa tagna mga igsoon. Nga, matod pang Apostol Pablo, nga ang tibok Israel maluwas. Inigkita nila ang tanan nga musangpit sa ngalan sa Adonai maluwas. Inigtuo sa Orthodox ang Yeshua Misaya, automatic silang maluwas. Muna, ang Orthodox manggod mga igsoon, usara ka click sa ilang pagtuo. Inigtuo lang nila kang Adonai Yeshua, inig-confess nila nga si Adonai Yeshua mao ang Adonai, mao ang ilang Misaya, automatic ang mga Orthodox maluwas. Nga naman, daan naman sila nagsubay sa dalan. Whereas ang mga born again, ang mga Kristiyanos, mga igsoon, dili ma-automatic ang ilang kaluwasan nga inigtuo luwas dayon no. Daghan pa mo kagian, una mobalik pa mo stora. Inigbalik nyo stora. Ayha mo mutuo kang Adonai Yeshua Misaya, mutuo mong Adonai Yeshua Misaya, tapos balik mo stora. Pero di mo mobalik sa tura, magpabilin mo, paturapay mo ang inyong doktrina nga mora inyong tuuhan ang New Testament, diha mo pildi na mga Kristiyanos. Diha mo mapildi. Huwag mo apil sa lumba. Juan 11:50. Wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usara katawang mamatay alang sa katawhan? Kinsang katawhan? Mga Hudyo ang Israel. Kaysa malaglag ang tibok nasod. 51. Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton, kundi ingon nga pangulong pare ni adtong tuiga. Nagtagna siya nga si Yeshua kinahanglan nga mamatay alang sa mga Hudyo. Unsay tagna sa usa ka pangulong pare o sa kakuhin gadol? Mamatay si Yeshua, kinahanglan si Yeshua mamatay alang sa mga Hudyo. Dili yun alang sa mga Hintil. Wala abot ang Hintil. Alang sa mga Hudyo, alang sa mga Israelita. O dili lamang alang kanila, kundi aron pagtigom o paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Elohim. Kinsay nagkatibulaag nga mga anak sa Elohim? Ang mga Israelita. Ang iyang kamatayon alang di ay sa mga Hudyo, dili para sa mga Hintil. O ang tumong sa iyang kamatayon mao di ay ang pagtigom o paghiusa sa nagkatibulaag nga mga Israelita sa tibuok kalibutan. Muna'y purpose.
Muna nga daghan ang Mesianic ron sa lain-laing nasod kay gisugdan na niya pagtigom ang nagkatibulaag. Kaniadto way Mesianic sa Pilipinas, kaniadto way Mesianic sa Cebu, pero karon ni ana na anay daghang Mesianic sa Luzon, na anay mga Mesianic sa Mindanao, ni anay daghang Mesianic sa Visayas nga naman na. Doon na anay mga Mesianic sa Indonesia, sa Australia, uban pa mga nasod nga naman na. Kay iyan ang gisugdan paghipos o pagtigom, paghiusa ang nagkatibulaag ng mga Israelita sa tibuok kalibutan pinaagi sa Torah, mga igsoon. Torah, diha ta magkahiusa. Diha ta magkatigom pagbalik sa iyang Torah, mga igsoon. Dili di ay sa pagluwas sa mga hintil nga mga Kristiyanos ang tumong sa iyang kamatayon, kundili sa mga Israelita di ay nga nagkatibulaag diha sa naglain-laing mga denominasyon sa mga Kristiyanos, mga igsoon. Nga naman, nasayod ko na daghan kayo mga Kristiyanos na nagkatibulaag sa kailaing mga denominasyon o mga Israelita. Daghang Israelita nga naa sa born again. Daghang Israelita nga naa sa Katoliko karon. Daghang mga Israelita nga naa sa Pentecostal karon. Daghang Israelita nga naa sa Baptist karon. Ang uban nas Mormon, ang uban nas Iglesia ni Cristo. Ang uban nas dating daan. Ang uban nas uban pang mariyon. Nagkatibulaag ang mga Israelita, mga igsoon karon. O matuman, moabot ang adlaw nga sila pambunluton sa adunay diya. O hiusahon sila, tigomon sila niya pagbalik diha sa iyang Torah aron magkahiusa ang nagkatibulaag nga mga karnero sa nasod sa Israel. Dalaygon kayong Adonai, mga igsoon. Na we love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael kay mabuhi ang katawhang Israel. Hallelujah. Baruch Hashem Elohi Abraham Elohi Yitzchak Elohi Yisrael. Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, hallelujah. Kini ang inyong ubos nga laga diha sa Dunay, Matef Gedeon Silva, magaingon kanyong tanan nga bulahan ng tao nga magastusi sa balaan kasulatan, magatug magatuman ini hangtod sa sunod nga higayon. Shabbat Shalom kanatong tanan ug maayong gabi kanatong tanan. Baruch haba Bishem Adonai. Dalaygon ang naganhis sa ngalan sa Adonai. Baruch haba Bishem Adonai. Shalom, shalom.